Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglang mubarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Laure Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 8 verse 30 once again. Ang giingon dinhi, mga kaigsunan: "Ug ang mga gitakda na niyang daan, iya usab nga gitawag, ug ang iyang mga gitawag, iya usab nga gipakamatarong, ug ang iyang mga gipakamatarong, iya usab nga gihimaya." May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Review una kita, mga kaigsuunan. Asa may naguna? Ang pagtuo ba or bag-ong pagkahimugso or bag-ong pagkatawo? Faith or new birth? Ang tubag kasagara sa mga simbahan, mga kaigsunan, is that ang pagtuo mao ang nauna and then kung nakita sa Ginoo ang pagtuo sa usa ka tawo, iyang hatagan og bag-ong pagkahimugso or bag-ong pagkatawo or new birth. Apan, mga kaigsuonan, baliktad ang gitudlo sa Biblia. Ang Dios naghatag una og bag-ong pagkatawo or bag-ong pagkahimugso and then ang tawo nga na born again, patay ang iyang kalag kaniadto pero gibanhaw sa Ginoo, ayha ra siya mutawag sa Ginoo diha sa pagtuo ug paghinulsol as a result of his new birth. Kabahin sa problema, mga kaigsunan, is that daghang mga Kristohanon ang wala kasabot sa kalainan tali sa panggawas nga pagtawag sa ebanghelyo, kining gitawag og external call, ug ang pagtawag sa balaang espiritu sa usa ka tawo sa iyang kinasuluran, kining gitawag og internal call. Ang giingon sa mga tawo is that nagtawag ang Dios sa tanang mga katawhan externally and then kung ang pipila ka mga katawhan maghinulsol ug mutuo, ayha ra sila hatagan sa Ginoo og bag-ong pagkatawo. Well, tinuod gayod, mga kaigsuonan, nga ang Dios nagtawag sa tanang mga katawhan. Apan dili tinuod nga gihatagan sila og bag-ong pagkatawo gumikan kay naghinulsol sila og mituo. No, baliktad kana. Ang insakto mao kini: gumikan kay gihatagan sila sa Ginoo og bag-ong kinabuhi, ang ilang patay nga kalag gibanhaw sa Ginoo, mao kini hinungdan nganong mituo sila og naghinulsol. Hinaot nga nakita nato ang kalainan, mga kaigsuonan. Ang patay nga kalag dili gayod makahimo sa paghinulsol og pagtuo. Kinahanglang mabanhaw ang patay nga kalag. So kinahanglang mag-una gayod ang bag-ong pagkatawo ayha ang pagtuo og paghinulsol. Samtang tinuod nga ang Dios nagtawag pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo externally, kining panggawas nga pagtawag, makahinulsol lamang og mutuo ang usa ka makasasala kung ang iyang patay nga kalag gibanhaw sa Dios, gihatagan og bag-ong kinabuhi. Mao kini gitawag nga internal call. Dugang pa sa external call pinaagi sa pagwali sa ebanghelyo, kinahanglan nga dunay internal call, pagpanglihok sa balaang espiritu sa kasing-kasing sa usa ka tawo, and then kung dunay internal call, ang usa ka tawo musanong sa tawag sa ebanghelyo, sa paghinulsol sa sala ug sa pagtuo kang Kristo lamang ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, ang kalainan tali sa external call ug sa internal call. Ato na kining gipasabot sa jutay kaganina. Apan karon ato pa kining mas ipalapad pa, mga kaigsuonan. Unsa man kining external call, mga kaigsuonan? Ang external call mao kini ang dayag nga pagwali sa ebanghelyo sa tanang mga katawhan. External call kana. Ang internal call sa Balaang Espiritu mao kini ang pagpanglihok sa Balaang Espiritu sa kasing-kasing sa pipila ka mga tawo samtang giwali ang ebanghelyo. Giablihan ang ilang kasing-kasing aron mudawat sila sa mensahe nga ilang nadunggan. Kung atong basahon ang Juan Kapitulo 6, mga kaigsuonan, ang mga tawo nga misunod kang Kristo during that time, gitawag sila og mga disciples or tinunan. Apan bisan pa sa panggawas gitawag silang tanan og mga disciples, pero nabahin gihapon kadto sa duha ka grupo. Ang usa ka grupo, mga kaigsuonan, nakadesisyon nga dili na gayud sila musunod kang Kristo, nga dili na sila mamati kang Kristo pag-usab. So mitalikod sila kang Kristo ug mipauli sa ilang mga Pinoy-anan. Dayon miatubang si Kristo sa pipila ka mga tawo nga nagpabilin ug miingon, "Mubiya ba usab kamo?" And then si Pedro mitubag, "Ginoo, kang kinsa man kami moadto? Anaa kanimo ang pulong sa kinabuhing walay katapusan." Akong gibasa ang John chapter 6 verse 67 hangtod sa 68. So, ang usa ka grupo, mga kaigsuonan, wala mituo ug mipauli sa ilang Pinoy-anan. Apan ang laing grupo nga nakadungog sa susamang mensahe nga migawas sa baba sa atong Ginoong Hesukristo, nagpabilin kauban niya ug buot pa nila nga makadungog pagayod og dugang sa pulong sa Ginoo ug nagmaya sila sa pulong sa Ginoo. Karon, unsa may kalainan? Unsa may kalainan? Nganong ang pulong sa Ginoo wala misaler, wala miepekto sa unang grupo, apan sa ikaduhang grupo miepekto ang pulong sa Ginoo? Ang kalainan, mga kaigsuonan, obvious gayod kaayo. Makaingon gayod kita nga dugang pa sa external call sa pagwali sa ebanghelyo, kinahanglan nga adunay mahitabo nga internal call, ang pagpanglihok sa Balaang Espiritu sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Kung wala ang internal call, mga kaigsuonan, dili gayod mahimong tinuod nga kinabig ug tinuod nga Kristohanon ang usa ka tawo. Mao kini giingon ni Pablo sa atong teksto sa Romans chapter 8 verse 28 hangtod sa 30. It is a great statement of the very doctrine that we are proclaiming this very moment, mga kaigsuonan. Ang giingon ni Pablo, "Nasayod kita." Unsa man ang atong nasayran? Nga ang tanang mga butang nagpanglihok alang sa ikaayo nila nga mga nahigugma sa Dios. So, wala nagpanglihok ang tanang mga butang alang sa ikaayo sa tanang mga katawhan. Nagpanglihok ang Dios sa tanang mga butang alang sa kaayuhan sa mga nahigugma lamang kaniya, sila nga mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. So gigamit kining pulong nga "tinawag", those who are called according to His purpose. Ang mga luwas, mga kaigsuonan, kung atong basahon ang Biblia, sila ang gilarawan nga mga tinawag. Sila ang gidescribe nga mga tinawag. Gitawag sila in such a way nga wala gitawag ang ubang mga tawo. Posible nga ang mga tawo makadungog sa pagwali sa ebanghelyo, mao kana ang external call. Apan kung walay internal call, walay pagtawag sa Balaang Espiritu sa kinasuluran sa usa ka tawo, dili gayod mahimong epektibo ang pagwali sa ebanghelyo. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 1 verse 2, ang giingon dinhi, "Ngadto sa iglesia sa Dios nga anaa sa Corinto, kanila nga mga gibalaan diha kang Kristo Jesus, mga tinawag aron mahimong mga balaan, kauban sa tanang mga nagtawag, sa tanang mga dapit sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga parehong ilang Dios ug atong Dios." So kining mga tawhana, mga kaigsuonan, ang mga miyembro sa iglesia dito sa Corinto, wala lang sila gilarawan ingon nga mga balaan, kundili gitawag sila, mga tinawag sila aron mahimong balaan. And then sa verse 23 ug 24 sa chapter 1 sa 1 Corinthians, ang giingon dinhi, "Apan among giwali si Kristo nga gilansang sa krus, usa ka kapandulan alang sa mga Hudiyo ug kabuang alang sa mga Hintil. Apan alang sa mga tinawag," take note, gihisgutan diri ang tinawag, "apan alang sa mga tinawag, parehong mga Hudiyo ug mga Griego, si Kristo ang gahom sa Dios ug ang kaalam sa Dios." Now take note, ang tanang mga tao posibleng makadungog sa wali sa pulong sa Ginoo, external call kana, apan ang mga musanong lamang sa wali sa ebanghelyo kadto lamang mga tawo nga nakasinati sa internal call, pagtawag sa Balaang Espiritu sa ilang kinasuluran. Kay kung dili mahitabo ang internal call, magpabiling gahi ang ilang kasing-kasing, ilang kataw-an ang ebanghelyo, pareho sa reaksyon sa mga Hudiyo ug sa mga Griego. Ug kung atong tan-awon ang kahulugan sa pulong nga church or ecclesia, iglesia sa translation sa Bisaya, church sa Greek language, ang buot ipasabot niining ecclesia, mga kaigsuonan, is the called out ones, mga tinawag. Tinawag gikan sa unsang dapit? Gikan sa kalibutan. Gikan sa kalibutang makasasala, mga kaigsuonan, gitawag sa Ginoo ang iyang mga katawhan internally, mao nga sila nahimong kabahin sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Sama sa gisulti ni Pedro, ang giingon sa iyang sulat, nga mitawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang kahibulungang kahayag. So mo kini hinungdan nganong ang tinuod nga Kristohanon aduna gayoy kabag-uhan, tungod kay gitawag siya sa Ginoo gikan sa kasalanan ngadto sa iyang gingharian sa kahayag. Mao kana ang buot ipasabot sa pulong nga church or ecclesia sa Greek language. And therefore, ang pinakapulong nga church mismo, igo na kini nga pagpamatuod nga ang tinuod nga mga Kristohanon gitawag sa Dios pinaagi sa Balaang Espiritu, pagpanglihok sa kinasuluran sa ilang kasing-kasing, aron sila musanong sa pagwali sa ebanghelyo ug mao'y hinungdan nga sila naghinulsol sa ilang sala ug mituo sa atong Ginoong Hesukristo. Susamang mensahe ang nadunggan sa mga tawo sa kalibutan, apan ang mga tinawag lamang ang muresponder sa pagwali sa ebanghelyo. Gipasabot kini og duro ni Kristo sa Juan kapitulo 6 bersikulo 45. Ang giingon dinhi o, "Nahasulat kini sa mga propeta ug silang tanan matudluan diha sa Dios." That's it. Ang Dios naghatag og mga propeta nga nagpahibalo sa mga katawhan mahitungod sa ebanghelyo, gi-record kini sa mga propeta, apan aduna gayoy mga pipila ka mga katawhan nga matudluan sila mismo sa atong Dios. Dili lang kay ang tawo ang nagtudlo kanila, nagwali kanila, but they are being taught by God, taught by the Holy Spirit. Gitudluan sila sa Dios, sa Balaang Espiritu. Kinahanglan gayod nga adunay mahitabong internal work aron sila makabig nganha kang Kristo. Nahasulat kini sa mga propeta ug silang tanan matudluan diha sa Dios. Ato gayong masabtan nga ang mga katawhan nga moduol kang Kristo, sila lamang katong gitudluan sa Dios. Sila lamang katong gitandog sa Balaang Espiritu. Sila ug sila lamang gayod. Mo kini gipasabot ni Jesus sa sumpay sa verse 63 hangtod sa 65. Ang giingon ni Jesus oh, "Ang Espiritu mao ang naghatag og kinabuhi. Ang unod wala gayoy matabang. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo espiritu ug kinabuhi." Apan gisumpayan pa ni Jesus, "Adunay pipila kaninyo nga dili motuo." And then gisumpayan pa gyud ni Juan, tungod kay nasayran ni Jesus sukad pa sa sinugdanan sila nga wala nagtuo ug kung kinsa siya nga mubudhi kaniya. So si Judas Iscariote kadto. Ang mga katawhan misanong sa external call sa pagwali sa pulong sa Ginoo ug nagtuo sila nga sila mga Kristohanon. Apan dinhi, mga kaigsuonan, tataw gayud kaayo nga dili sila tinuod nga Kristohanon. Panggawas lamang ang ilang nadunggan nga mensahe, pero wala sila gilihukan sa Ginoo sa ilang kinasuluran. Didto sila mipundo sa panggawas nga pagtawag. Nakadungog sila sa wali sa pulong sa Ginoo, apan wala nila mabatuni ang Balaang Espiritu nga nagpanglihok sa ilang kinasuluran. O gisumpayan ni Jesus ang iyang pagpasabot sa iyang gipamulong sa verse 65 sa John chapter 6. Ang giingon ni Kristo, "Mao kini ang hinungdan nganong akong giingon kaninyo nga walay makaduol kanako gawas lang kung gihatag kini sa Amahan kaniya." So wala gayoy makaduol kang Kristo gawas lang kung gipanglihukan siya sa Dios sa iyang kinasuluran. Gisulatan usab ni Pablo ang mga taga Tesalonika sa susamang topic, mga kaigsuonan. Sa 1 Thessalonians chapter 1 verse 5, ang giingon ni Pablo dinhi oh, "Kay ang among ebanghelyo miabot diha kaninyo dili sa pulong lamang, kundili sa gahom ug sa Balaang Espiritu man usab nga adunay tiunay nga pagtandog. Nasayod kamo kung unsang matang kami nga mga tawo nga gipamatud-an namo sa inyong taliwala alang sa inyong kaayuhan." So unsa may buot ipasabot ni Pablo kining iyang giingon nga wala miabot ang among ebanghelyo kaninyo sa pulong lamang? Well, miabot kanila ang ebanghelyo sa pulong gumikan kay nagwali man si Pablo. Nadunggan nila ang gipamulong ni Pablo, pero wala lang miabot ang ebanghelyo sa pulong lamang. Dugang pa sa pulong ni Pablo sa ilang pagwali, mga kaigsuonan, ang Balaang Espiritu nagpanglihok sa kinasuluran sa mga katawhan didto sa Tesalonika. Ug mao kadto'y hinungdan nganong sila naghinulsol sa ilang mga kasalanan ug mituo ug misalig sa atong Ginoong Hesukristo. 2 Timothy chapter 2 verse 25, ang giingon dinhi, "Magtul-id sa mga mukontra kaniya nga adunay kaaghop, basin og hatagan sila sa Ginoo og paghinulsol nga magdangat ngadto sa kahibalo sa kamatuoran." So in other words, dili diay makahinulsol ang tawo kung wala sila gihatagan sa Balaang Espiritu og paghinulsol sa ilang kinasuluran. Mao gani nga dugang pa sa external call kining pagwali sa ebanghelyo, makumbinsir lamang ang mga tawo kung sila gipanglihukan sa Balaang Espiritu sa ilang kasing-kasing sa kining gitawag og internal call. Masabta nila nga sila makasasala ug dayon maghinulsol sila ug mudangop kang Kristo. Masabta nila nga si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala. Internal call ang tawag ni ana, mga kaigsuonan. Kining pagpangwali namo dinhi sa kahanginan, dili gayod kini mo epekto sa kasing-kasing sa mga naminaw gawas lamang kung ang Balaang Espiritu magpanglihok sa kasing-kasing sa mga katawhan. Mao gani nga samtang nagwali kita, ang mga kaigsuonan ug ang magwawali mismo nagampo gayod nga hinaot nga ang Balaang Espiritu magapanglihok sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga katawhan nga naminaw, tungod kay gawas kung mahitabo kini, magpabiling gahi ang ilang kasing-kasing. Ngano man kini? Tungod kay klaro kayo ang giingon sa Romans 8:5, "Kay ang mga nagkinabuhi sumala sa unod nagatutok sa ilang mga hunahuna diha sa mga butang sa unod. Apan ang mga nagkinabuhi sumala sa Espiritu nagatutok sa ilang mga hunahuna diha sa mga butang sa Espiritu." In other words, ang mga tawo nga wala pa diha kang Kristo, unodnon ang ilang kasing-kasing ug hunahuna ug adunay kaaligot-got sila sa pulong sa Ginoo. Nagdumot sila sa Dios, dili sila ganahan sa mensahe sa ebanghelyo, dili sila ganahan sa Dios gumikan kay ang ilang kasing-kasing ug hunahuna unodnon. Mao gani nga gikinahanglan gayod ang pagpanglihok sa Balaang Espiritu sa ilang kasing-kasing. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, practical illustration of the doctrine of internal call. Well, makita nato kini nga example sa Acts chapter 16 verse 14. Si Pablo, human siya miwali sa lungsod sa Filipos, mga kaigsuonan, and this is a very crucial passage gumikan kay ang pinakaunang convert. Ang pinakaunang nakabig didto sa Europe, babayi nga ginganlan og Lydia. Si Lydia naminaw sa giwali ni Pablo, kauban sa daghang mga katawhan nga naminaw sa pagwali ni Pablo. Pero unsa may nahitabo, nganong si Lydia nahimong magtotoo apan ang uban nagpabilin nga dili magtotoo? Ang kalainan, mga kaigsuonan, mao ang nahitabo sa kinasuluran ni Lydia. Kay ang giingon dinhi o, usa sa nakadungog mao ang babayi nga ginganlan og Lydia, gikan sa syudad sa Thyatira. Mamaligya ay siya og kolor ube nga mga panapton ug magsisimba sa Dios. Giablihan sa Dios ang iyang kasing-kasing aron mamati sa gisulti ni Pablo. You see, giablihan sa Dios ang iyang kasing-kasing. Daghang mga tawo nga nakapamati sa pulong nga giwali ni Pablo, apan dili tanan mituo. Pero ang nahitabo kang Lydia, nakabig siya gumikan kay giablihan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. You see, ang mga giablihan lamang sa Ginoo diha sa ilang kasing-kasing ang musanong sa wali sa ebanghelyo. Sila lamang gayod ang maghinulsol sa ilang sala ug mudangop kang Kristo diha sa pagtuo. Ug dugang pa, mga kaigsunan, kung atong basahon ang 1 Corinthians chapter 2 verse 10 hangtod sa 15, gipasabot ni Pablo niini nga passage nga ang mga prinsipe kuno niining kalibutana wala masayod sa sekretong kaalam sa Dios. Gumikan kay kung nasayran pa kuno nila kini, mo kini gipasabot ni Pablo sa verse 8, wala unta nila gipatay ang Dios sa himaya. Wala unta nila gilansang si Kristo didto sa cross. Ang mga prinsipe nakadungog mahitungod niining mga butanga, pero wala sila mituo. Apan kita, matud pa ni Pablo, mituo. Ngano man, unsa may kalainan between us and the princes of this world? Ang kalainan mao kini: giablihan sa Ginoo ang kasing-kasing ug hunahuna sa mga magtotoo. Mo kini giingon sa verse 10 ug 11. Ang giingon dinhi oh, kining mga butanga gipadayag sa Dios kanato pinaagi sa Espiritu. Tungod kay ang Espiritu nagasusi sa tanang butang, bisan pa ang kinahiladman sa Dios. Tungod kay kinsa man ang nasayod sa hunahuna sa usa ka tawo gawas lamang sa espiritu ni anang tawhana nga anaa diha kaniya? Maingon man usab, walay makasabot sa mga anaa sa hunahuna sa Dios gawas lamang sa espiritu sa Dios. O gisumpayan ni Pablo sa verse 12 hangtod sa 15. Karon nadawat nato dili ang espiritu sa kalibutan, kundili ang espiritu nga gikan sa Dios, aron atong masabtan ang mga butang nga libre nga gihatag kanato sa Dios. You see, kung wala gayod nagpanglihok ang Balaang Espiritu, dili gayod nato masabtan ang pulong sa Dios. Sumpay pa, ug ato kining gipaambit diha sa pulong nga wala gitudlo pinaagi sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa Espiritu nga naghubad sa mga espirituhanong kamatuoran ngadto kanila nga mga espirituhanon. You see, ang Balaang Espiritu mao ang atong magtutudlo. Kung wala ang Balaang Espiritu, dili gayod nato masabtan ang wali sa pulong sa Ginoo. Dugang pa ni Pablo, ang natural nga tawo dili mudawat sa mga butang sa Espiritu sa Dios, tungod kay kabuang sila alang kaniya. Ug dili siya makasabot niining mga butanga tungod kay masabtan lamang sila pinaagi sa Espiritu. Ang espirituhanon nga tawo nagahukom sa tanang mga butang, apan siya dili gayod pagahukman ni bisan kinsa. Nakuha nato, mga kaigsuonan, ang Balaang Espiritu mao ang naghatag kanato og katakos nga masabta nato ang pulong sa Dios ug musanong kita sa pulong sa Ginoo. Wala man kita gipugos sa Balaang Espiritu nga murag iya tang giguyod nga nagpanikad kita kay dili ta ganahan nga musunod kaniya, dili kita ganahan nga muduol kang Kristo. No, that's not what the Holy Spirit is doing. Ang gibuhat sa Balaang Espiritu, iyang gilihukan ng atong kasing-kasing aron mahimo kitang willing, kinabubuton gayod kaayo nga musunod kang Kristo pinaagi sa paghinulsol sa sala ug pagsalig kaniya lamang ingon nga bugtong Dios ug Manluluwas. Kining internal call, mga kaigsuonan, mao kini ang naghatag og bag-ong kinabuhi. Mao kini ang nagbanhaw sa atong patay nga kalag ug atong nakita ang kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Kung atong basahon ang Efeso kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 5, ang gipasabot ni Pablo is that mga patay kita kaniadto gumikan sa atong sala, apan ang Dios mibanhaw kanato. Ang usa ka patay dili gayod makadungog sa wali sa ebanghelyo sa kinasuluran niya. Madunggan niya pinaagi sa iyang pisikal nga dalunggan, pero dili gayod siya makadungog spiritually, internally, kay patay man ang iyang kalag. Ang patay dili gayod makadungog ug dili gayod makaresponder. Dili pud siya maka-cooperate, mga kaigsuonan. Mura ba siya og si Lazarus nga wala migawas si Lazarus gikan sa lubnganan niadtong patay pa siya. Dili pud niya mabanhaw ang iyang kaugalingon. Kinahanglan gayod nga si Kristo mi tawag kaniya gikan sa lubnganan, "Lazarus, gawas diha." Si Lazaro nga patay na sulod sa 4 ka adlaw, gibanhaw ni Kristo. Mao nga nakadungog si Lazaro sa pagtawag ni Kristo kaniya gikan sa lubnganan ug siya migawas gikan sa lubnganan. Ang tawag niini, internal call. In theological language, mga kaigsuonan, ang tawag niini, effectual calling. Effectual calling. Ug nagapahinumdum kini kanato nga ang kaluwasan gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, pagpanglihok kini sa Dios sa atong kinabuhi. Ang kaluwasan wala nagikan kanato, nagikan kini sa Dios mismo. Salvation comes from the Lord from start to finish. Ayaw kamo pagpadala sa strawman argument sa pipila ka mga katawhan nga una ilang gidescribe kini nga doktrina nga mura kuno og adunay makasasala nga gusto untang maluwas, gusto untang musunod kang Kristo, apan dili mahitabo ang iyang gusto gumikan kay dili man siya elect, dili man siya apil sa mga gipili sa Ginoo. Sipyat kana nga representation, mga kaigsuonan, kay sa tinuod lang, ang dili elect, ang wala gipili sa Ginoo, dili gayod makabaton og kagustuhan nga mudangop kang Kristo. Magpabilin gayod sila nga mulikay sa Dios. Nahigugma sila sa ilang sala. Di sila ganahan sa Ginoo. Ang ikaduha nga sipyat nga representasyon mao kining tawo kuno nga dili ganahan maluwas, dili siya ganahan sa Ginoo, pero napugos lamang kay elect man siya, gipili man siya. That's not true. Dili kana ang representation sa Biblia, mga kaigsuonan. Ang giingon sa Biblia, ang tanang piniling katawhan sa Ginoo willing gayod kaayo, kinabubuton silang muduol kang Kristo gumikan kay gipanglihukan sa Dios ang ilang kasing-kasing. Gibag-o sa Ginoo ang ilang kasing-kasing ug hunahuna. Ug mo kini hinungdan nganong mudangop sila kang Kristo alang sa kaluwasan sa ilang kinabubuton gayod nga desisyon, mga kaigsuonan. Ilang nasabtan nga sila makasasala ug dili gayod sila makaluwas sa ilang kaugalingon, nga nailalom sila sa tunglo ug kapungot sa Dios, ug ilang nasabtan nga ang kaluwasan grasya lamang gayod nga anaa lamang gayod kang Kristo. Ug gumikan kay gibanhaw sa Ginoo ang ilang patay nga kalag, nakita na nila ang kamatuoran nga kinahanglan gayod silang maghinulsol sa ilang sala ug mudangop kang Kristo. Mao kini hinungdan, mga kaigsuonan, nga willing gayod sila nga mituo ug misalig kang Kristo ingon nga bugtong Dios ug Manluluwas. Ilang nasabtan nga grasya lamang kining tanan. Mao nga ang pangutana alang sa atong mga tigpaminaw karon nagpabilin. Nakita mo ba higala nga ikaw makasasala? Nga ikaw hugaw kaayo atubangan sa Ginoo, wala gyud kay mahimo aron malimpyuhan, mahinluan nimo ang imong kalag? Nagpabilin ang tunglo ug kapungot sa Dios batok kanimo. Kung imo kining nasabtan higala, ilhanan kini nga giablihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Ayaw na paglangan-langan, dangup kang Kristo. Naa lamang kang Kristo ang kaluwasan. Siya lamang ang nagula sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo aron mabayran ang tanang silot sa sala sa mga katawhan. Ug ang iyang pagkamatarong mao ang imong gikinahanglan higala nga masulob kanimo aron ikaw madawat atubangan sa Dios. Ayaw na paglangan-langan, paghinulsol sa imong sala ug pagsalig lamang kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug Manluluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935-744-3030.